and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Kathy, wala mo ko'y tagad sis yung kagalingon. Usahin no, may tagip-tip na siyang liog. Baga na pagiging tagip-tip. Ni man, nanimaho na sang adlaw, nanimahong buwad, o unsa pa diha mga baho diha. Murang, wa na gyud siya'y lami. Kathy. Oh, saan taman? Ang ginitin, anin akong gibati tao niya. Saba ka diya, Kati, oy. Di na lang bitaw. Ingon anang imong pagtanaw o pagbati kang Franco na. Yes, Sophia. Ay, siya na ron. Siya na ron. Ay, ako na rin aplip eh. Ano ka ni apas man yung hinampak? Dali, Franco. Dali. Ay, pahimutang diha, ha? Pahimutang. Lingkod. Thank you, Sofia. Hala, uy, ikaw gyud nakapalit. Oh, ako lang. Oh, dong. Pastilan doon. Nahago ka na noon. Okay Roy. Way problema. Sophia, please. Nay, tubig gabog now? Para makainom si Dodong Franco na ko. Kitingali giuhaw ni. Oy, tinuod. Giuhaw ko. Oh, no, to na lagi. Daan pa ko. Kadiyot kay magkuha ko. Oh, makaila dyan ko ba na ko good ni. Dali sa doon, piling ko. Dali. Talpuhan ako imong singot, be. Ambi ng imong labakara. Bayas, Ikaw acting. good. Uy, namukos magyud ka nga ikay mo palit. Awag ipaningot ka na noon. Ew, kasukaon, kuskao eh. Imo ni Dong Franco. Ha? Di lang ko minom day. Dili bang ka? Bawagi ka nga mag-drive kog motor. Akalitse ba, oy? Iyabo ko ni ron. Oh, Kati. Og laing babae mo, agda ni mag-inom mo, inom ka. Unyag ako, mo dili ka. Kati sa day. Ay, ubos man sa tani mo, oy. Ay, tabi ano mo eh. Balbalibad man kuno ka sa akong tagay ni mo. Ay, Franco, sige na, ina na lang na, sige na. Kalagot, oy. Sige. Bebe. Tanawara! Si Sofia ang niagda ni mo, nisugot ka? Unsa man, ibog kang Sofia? Ha? Usa. Saba ka diya, Kati, uy. Apil-apil mo kus kaya bag ni mo, uy. O dili ba? Ha, Sofia? Ako'y niagda balibad siya. Uyag ikaw ang niagda, yung siya usigi, muinom na siya. Meaning, wa siya respitar na kung iyang asawa. Huwag naas siya ni tahod ni mo. Unsa man na? Unsa may tawag ana, ha? Hinom dia oy, naunsa man ka? Ni apata silang Sofia. Ingnon pata nimo ana, naunsa ka? Gusto lang ko klaro. Si klaro. Gusto lang ko klaro ba? Kay basin og giblayan lang ko ninyong duha. Ha? Oh. Saman? Kati, Ah. gusto kang mabuak ning basos imong agtan? Sofia. Maninood man day siya. Kuto-kutawi di ko kumalipay ni mo. Hanggaw bis naong ni mo. Ipes ta ay! Ipes! Uy, wa pa mo lagi sa papa o mama ni mo, day. Bitaw, Noy. Pila na magka-oras ang nakalabay. Tawagan ako rin balik si Papa Franco. Kati. Uy, palabi ay, murag ubog naman ka. Siya bog, ha? Hubugot taon. Kaya pa ni, kaya pa. Nya kasi, di ka mo duty ron? Pas lang una ko karon sa Fayabe. Dili lang una ko mo-duty, okay? Oh, hindi ikaw. Peh! Kati, saan ka uy, ipatakag pang luwa di, may ikog ta. Ilan ni Sofia? Well, okay na. Wala problema, di ba, Sophia? Ay, okay ra, Kati. Okay ra. See? Okay ra. Mamauli na ta, Kati, dali na. Hubog naman ka. Hubugi day ko. Unay galito ka kung panganubog na suko. Mao na da, Hubog na, Kati. ligi ka. Undangin na oy. Kana, mamauli na ta. Dada! Dumuli! Ulit siya, ni mo eh. Paulig imo! Di pa kong pauli. Oh, unsa? Ano ko matog dali. Maikog tang Sofia, uy, naunsa man ka? Ikong ka.
Amiga man may. Diba, Sofia? Oo, amiga ta. Kapaulig mo ka. Ay ko agda diri. Nagpaabot si Declare ni mo. Paabot ba? Dako ang tutungan ako eh. Pasagdi lang ko diri. Ano na ingon magkaini ha? Unsay problema nimo? Ikaw? Ako? Ngano ako man? Unsa may saan ako nimo? Tana kag unsay mo sa nako. Nganong na problema ka nako, ha? Kung wa nakakauyo na ako, buwag ka! Usa? Naibaw mo ko ba? Naibaw ko nga, nakonsumisyon ka na nako. Mga hindi ka na mag-antos na ko. Buwag na lang ta. No? Kati, naunsa ka naman, uy. Nga nagod ka mo man na imong gipanulti nga tong Franco. Sagdi lang ko, Sofia. Naibaw man ko. Naibaw man ko nga. Nga kini siya. Konsumisyon na siya nako. Franco, ano di ka na makonsumisyon ako? Buwag na lang ta. Ha? Sabot ka? Buwag na ta. Kaya nga no? Doon na kay ipolin ako. Ano? Nagduda ka? Desidido man ka makigbuwag nako. Bisan ugwa ko isa. Ngano? Doon na kay ipolin ako, mo ba? Kaya ano lagi? Nangutana lang Nagduda lagi ka? ko. Nangutana lang ko. Ay, pagduda! May mo na tinuod. Anong say mo, Sofia? Franco, ano lang ito payo eh. Hubog na ginaskante. Jay, ubog! Kadungog ko. Bisa ko bugod. Hindi ko ubog, ay! Ubog ka mo rin yung ubog ko. Tinaaw pa kayo nga ko una. Dili pa ko ubog. Di ba ko ubog. Kati, Brangkang pagkasulti, Franco, no? What naman yung kay lami ba? oh, Bitaw! Honest pa! Cross my fingers. Honest pa! Honest yung kay lami, Franco, eh. Maho lang kang piot-piot. Maho kang buwad. Toslo buwa. Toslo buwa. Nya! Baha! Franco, Kati. please. Sabta lang si Kati. Hubog Buwad na siya. danggit. Muli na lang ko, Sofia. May pa! Uli ka! Ando ta, uli ka! May pa! Muli ka! Pauli! Pasapas ka na ako. Kaletse ba yan mo eh? Sofia, adto na ko ha. Paliwag ako. Ay sagpasag diha. No! Ay! Dungog ka hapon ko. Nga no, may umang ka nga. Dili ko pasagdan ha? Di pagtuon mo na ako! Bata ko may bot ha? Bata ko? Hubog ka na kayo. Desperada ka. Nga ka masayo. Desperada ko, Franco. Kati, uy! Naunsa naman ka, uy! Kinsay nakapadesperada nimo. Inday? May nahinan lang kukuli ha? Total, puro naman na itong tinda. Salamat to'y utik ha. Ay, pasalamat niya. Uy. Sige noy. Pero, sila nawa para ba sila sa papa o mama ni mo? Ay, ako lang paabot noy. Ay, ihatog lang di ka sa inyo. Ay, ayaw lang uy, noy utik. Kumpiyansa. Daghan rong badlungon. Tripingan niya ka. Salamat noy. Nawa na ni Dongoy na siya. Nahubog na pag-ayos bino. Halos siya ragyoy nakahurot usak botilya. Sofia. Oh. Unsa iyang problema? Franco. Utang buot lang. Sultihi lang ko sa tinuod. May laing lalaki ang akong asawa. Mao ba? Sofia? Franco. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!